Asin, tuyo, mantika, bombay. Asin, tuyo, mantika, bombay. Asin, tuyo, mantika, bombay. Desi, apple, lemon juice. Unsa man ni si kuya oy magsigig panugo. Mutanaw ra unta kog kingkoy karon. Imbis na lingaw na unta kog tanaw og tungtong sahur. Sige pagyug panugo. Asin, bitsin, mantika, bombay. Hala, nagdula lagi na sila Berto diha. Main pa sila, walay trabaho sa ilang balay, sige ragdula. Si kuya, sige panugo, wala na ko'y dula-dulaan eh. Sayo pa man siguro kaayo karon. Muapil na lang ko nila, para malingaw ko. Hi! Nagunsa mo? Nagdula. Apil ko Berto be. Kinsay leader ninyo? Ni, undang panis ba ni ha? Pasimuhila ka. Dili lagi. Naamang ko'y kwarta diri o. Inyo na ne. Basta papilan lang ko ninyo. Hala, nanaday pang askin di ane. Sige, dali. Unsa man atong dulaon? Magitbulaga na lang ta, pero ikaw abal. Sige Berto. Hawod man pug ko mangita ninyo. Sige, basta walay tikasay ha. Sige, tago na mo. Bulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap at wala sa likod. Magbilang kung 10, nakatago na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asa man sila nagtago, ha? Di na ko makita na ni, invisible man ko. Tagog yun mo, kay naanak ko. Hala, nagtindog ra lagi na diya si Berto. Hala, mura lagi na siyag natuliling. Nganong nagtindog ra man na siya diha? Bebe, hinay-hinayon ako, be. Ngano man ni siya? Tong sahur. Hala, ganahan po day siya, ana. Pariho good me. Pero si trulalala, trulaliyo lang to ako, katugong shark. Di man ko niya makitaan, kaya naman si tong sahur. Hoy! Ha! Dakpan! Berto, save! Ikaw giago karon kay ikaw una na ko nakitaan, ha? Tung sahur pa, oh! Nakitaan, bagyo ko da, invisible man unta ko. Si Buknoy na lag si Bakikang! Uy, tuara! Buknoy Bakikang! Save! Alaina, oy, nakitaan pa jud ko da. Ngi, gituganan guro ka Berto no. Pataka-taka ramang kadya Bakikang, nga klaro man kaayo inyong ulugod. Hoy Berto, ikaw na yabal. Asa naman yung bataan eh? Nabugnaw na na akong giluto, wa pa ka uli. Nasangit na putog duwa ba? Karon lang kang bataa ka. Tinti kang bataa ka. Daan ko palagi. Hoy, Agata! Hala na si Kuya. Buknoy, ambi ng city be. Ni, hatag bawi, imo naman ang gihatag. Ikaw ang bataa ka ba? Badlungon kay ka. Dali pala, Gudrik! Kuya, parang dular